Uy, Unya, kumusta man? Di ganahan sa chika ganina, no? naunsa ko? Nangutang di ay kaha, nya karon nagpagtago-tago na ka. Giyon sa man imong kwarta. Ha? Mutana pa ka? Hagbay na di mo na himong igit dyan? Di ka lipang na nimo? Grabe sa di mo mahal, uy. Nangutan na ganito. Di ganahan chika ganina, no? Kailan din naman kayong chika-chika? Sos, nagsilos na ka, uy. Ay, lagi ka balaka kay ikaw. O ikaw na yun ang gibitik ng dugan. Unya, nga nang mura di ganahan naman nag-igit kay kasanang ganina. Taryahe dyan! Sos, diskarte na ito na ako mahal para makalimot siya paningil. In short, ako na itong giululuhan. Oh my gosh. Bantay dito, ha? Ayaw lagi ka balaka mahal. Di ka ilisan at uy kahamis ni mo. Ang naw ato mo lang itong ice cream. Pagtarong niya na! Sinalami ang kay ka niya! Ha? Yamian? Ice cream ba? Rocky Road. Char! Bantay dito, ha? Ay, basi nagtuo kag nakalimot ko sa iyong promise. Sus! Kango, Judo! Oo, lagi kagimingaw sa ko! Char! Oh my gosh. Tono, at tuno to ba? Mag-inis ako kay magpalit pang pusitan na. Na, hala sige. Iwala lang akong cellphone. Basta ha, unya taon-taon. Bantay na tulay ka. Alak, si Maring. Hindi ko agad ikas. Uy, Maring! Kumusta? Uy, Maring! Kainit, uy, asa kagikan? Ay, kanang dito ko unahan, Maring, ako ipalit sudan. Ay, Maring, maayo kayo nakita. Ay, kanang wait sa Maring, kay kanang... Kagibang mo na kayo ko. Ay, Diyokuan. Uy, Maring, kadiyok sa... Mudagan man. Ato sundan di. Ay. Ano? Sunod. Malibang ko na siya. Pero mo siya pakitag-apat. Sundan ka ko na. Siya, hindi ka malipong. Uy, ako. Surrender ako. Uli lagi ka. Surrender lagi. Surrender lagi. Gago, di ko na tawagan. Tika, lain akong number gamito. Uy, maayo ka ni Ring. Bakit? Hello? Oh, hi, Maring. Patay. Hello, Maring. Kumusta, Maring? Nakalit ba ka wala ganina, eh? Mura ka magkitag-o. Ako lang to, ako lang. Ay, oo, Maring. Kalibang ko, nakay ko kanina. Oh my Pasensya na kayo, Maring, ha? Ay, mo ba, Maring? Lain na dieng agi-anan padulong sa inyo. Ay, oo, Maring. Nagpalit na lang sa kong tambal. Ganina kaya sakit. Kaya kong tiya, nagkalibang ako. Walay char? Oo, Maring. Walay char. Oh my gosh. Okay, Maring. Mamumusta lang tako sa imong utang. Kay duha ka bulan naman. Unya, murag, lahi mo naman tae. Wala naman kay pagkabana. Ay, oo, Maring. May obligasyon na ako. Walay oras, walay adlaw, walay minuto. Ba ako gawin na akong utang diyan. Wow! Mutuo. Nadyo ko. Makabungol o makabuta ang utang. Sige ka, yoyo diha. Wipe-out. Oh my Hello? gosh. Hello, Maring, Maring? Kumay batasan. Ipantay ko. Wala na siya kanubayan sa iyang utang. Pwes. Ato ko maningil di paring. Abangan ang susunod na kabanata.